MOR University 2.0. 2.0. Ito na ang tanong. Ang tanong, who is the most successful UK solo artist nga naa sa USA? Again, kinsa ang pinaka-successful United Kingdom solo artist nga naa sa USA? Din siya sa USA na sumisikat. Siyempre, sumisikat din sa Europe. Ito sa United Kingdom, sa UK. Ang clue na ako, ang iyang initials ana kay EJ. EJ. Hello? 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 Hinay sa iyong radyo. Hello, kinsa ni? Si Heaven. Heaven! Kumusta na, Heaven? Ikaw tong 11 years old, dili? Yes. Yes, Heaven who is 11. Taga Lapasan? Bara. Ay, Bara. Senior moment. Senior citizen moment to. Tigulang na yun si Master Poppy ba? Heaven! Nagklase na mo? Wala pa. Nga naman? Wala pa man ko na-enroll. Ay, nagsugod na daw yung mga classmates? Oo. Kano sa daw ka pa enroll? Next week. Next week, yan. Heaven. Pwede pa. Unsa imong kuan? Unsa imong grade? Grade 6 na. Grade 6? Aba. Nanay mga notebooks, uniform, and everything. Mga bag-o nga mga sapatos. Naana. Yan. Sige, Heaven. Unsa imong answer din ni Heaven? Ed Sheeran. Ed Sheeran. So, ang ko nga, ang title is, ang iyang initials is EJ. So, Ed Sheeran. Ed Sheeran. Ed Sheeran is wrong. Sorry, Heaven. Tawag balik if na kay makuan. Ito na, another caller. Hello? Hello. Hello? Hello. Hello? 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 Who? Wala na yun. Nalog siya. Grabe naman mga pamilya naman. Naman. Ayun, gigay mo ba? Hello? Hello. Hello, energy! Yay! Kinsa ni? Si Maldito Maldito. Maldito? Oh, Medyo maldito? Maldito gud. Ay. Babae ni? Laki Ay, lalaki di ay. Inay sa imong radyo ha. Kuan ganing Mana mo kaon dia? Mana. Ayan. Klaro man kay energized kayo be. Pwede na lugar mo sayaw di pa. Dili pa kay mo man cancer. Ayay. Sige. Answer. Si Maldito taga Kuan, ligan katong kau ba ni Gisa ba? asa to? Gisa nga tagalagidingan. Kato lagi. Jason ba? Sa Wajing si Jason. Sige. Okay lagi, Jason lagi. Say imong answer. Kuan. Elton John. Is. Unsa man, musaya na ka di pa. Dili pa kayo pa friend. Ayay. Naka-answer na makasayaw na diyo. Like an earthquake. Kina, kay paningot na ka, oh. Senior moment na po kakaroon na, bantay ka. Karon mo ka kasulod balik. Uy, ngano ganing di ka kasulod?
O maggoy kuan. Namagoy nagkunagod. Wala gilawa yan. Lagi. Ito, unsay kuan? Unsay imong request be? Kuan na lang siguro kanang Every Little Thing by Visual La. Every little thing. Anong mahilig man mo mga ano, no? Rockstar yun, no? Rock and roll, rock and roll. Anyways, unsay kuan? Request nimo. Request imong greetings ba? Great lang ako akong nakauban sa kanang kauban sa Deacon Wilders, especially sa mga Wilder, silang Brother Ariel, Joe Mark, si Uncle Felipe, si Gisa, di na ako mag-rate kay Niulig Iligan. Nag-eskwela mo anang inyong welding? Oo, sila. Technical. Oo, Vocational, no? in situ. Pang kuan dayon, pang experience na karon kay pero abot sa panahon mo, abroad mo. Saman. Larga. Siyempre, pang future, di ba? Para makaminyo ba? Makabalay, siyempre. Ano yun? Yan. Anyways, mura to, imong greetings? Ate lang po na ko itong mga kauban ako dito sa Kwan. Kauban kaya pa sa Deacon Builder sa tawag ko sila sa Tagaluan at sa Baliwagan kay Ipon. Matunong Baliwagan. Ayay. Pag moadto mo og Baliwagan o moadto mo og Taguluan, hapit sa mo danis kuan bulwa, dapit kani sa KT's Pizza. Oh, diya sa may Sea Oil Bulwa before kung gikan mo dito sa Lagindingan, abot mo dani sa Gaisano Bulwa. Di ra mo abot sa Gaisano Bulwa na may Sea Oil diha. Nga diha ang KT's Pizza, ha? Para kamo gyud makaingon nga unsab gyud kalami ang crush ra ba nako kayo ilang crust. Dili ang cashier, ha? Pero gwapa ang cashier, Migs. Sinubilin. Oo, iging couch mga kapamilya. Ang sao naman nga daog naman, be! Laging earthquake. Ayan ang trivia. Ito na ang trivia. Si Elton John, kailan naman ka ni Elton John, no? Katong Goodbye England Rose. Siya, di ba? Pero amigo din na sila ni Eminem. Eminem. Ha! My name is what? My name is Chiki Slim Shady. The real Slim Shady, please stand up. Si Eminem, nag-drugs man na siya sa una. Pero si Elton John ang nakatabang sa iya para maundangan niya ang drugs. Sa mga early 2000, Elton John became his friend. Rapper siya, pero si Elton John, dili rapper, di ba? Medyo opposite sila, pero 2001 sa Grammy Awards, nag-duet silang duwa sa kanta niya nga, Stan. Kay nundong katong Stan? Katong Tears gone cold and wondering why. Elton John nagkanta to. Tears gone cold and wondering why. Nag-rap din si Eminem. Tungod nag-collaborate sila tungod kay murag natabangan gid siya nga makaget over gid sa mga painkillers o mga drugs nga iyang gatumaron always ni Eminem na dependent kay siya ato. Okay na. So pasalamat si Eminem kang Elton John. O diyan. Na-off na yun siya. Instant request.